paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tayo iti pagsayatan na no, dabukon mo alugan na niya. Anya? Makapan kay ti lugar akayat mo pagpasyaran pa rin teng. Una. Kagurunahan ti amay na dapay ni Kwarog at driver mau. Un. Angkail, aglangoy tayo ka tay. Ito una. Kakaisuna nga datayo nito yung bye-bye paray. Ti aglangoy ta. Rabain, uray matkit di atas lagmait. Napiksa ti kabo sa bulan. Umay ka parita, taman nga agdayb. Umay ka. Agbilang ak iti talo 1, 2, 3, dayb! Anya ti mapasmasama ka na kayaw. Anay nagsakit, anay. Ti anya, angkail. Oray sa mo paray, nagsakit. Anya ti nasakay. Naipan na kami iti ospital. Ha? Ay, mabuti nga kung ngaglangoy no kasta. Nagkunang kami nga aglangoy ka. Ay na, matayak sa amin dito yan din na oras paray. Saka, pang-aasim. Di ka matmatay pare. Ay, ala na, Kwarog. Ipanda kami dito ospital. Sige, itulod kayo di ospital. Integ, apay mo't ka nakaslan na sugat-sugat dagita imakan sakam. Malas ti ipapan mi pa naglangoy ko may di bye-bye. Anya? Nagaduma gayam ti jellyfish ijay. Ha? Naimbaga, naipanda kami adagos iti ospital ni Kwarag. Ay, day takot tirigat na. Tadarasudos kayo ngamin. Nagbabawi ak tuloy. Nagkuna ngamin, amapan kayo adakda kayo laeng. Rabi ipay mait. Makapason. Malas at talaga. Apay ang naagdaan kayo iti sugat, anapan naglangoy, kabadong. Ay, just king arod day nga outing me kani parinting mare. Ay na, naglangoy da kanumo ngamin iti ayan dagiti jellyfish. Anya? Ay, isumot lagayam, Uy, sunos magayam na kiti jellyfish ijay. Nagturad kayo umutan, kabadong. Win tasan mi nga mo nga da jellyfish ijay mare. Ay, kasta aya. Ay, kunak ano anya? Why, isukano na kayo ti mapanijay bye-bye, agan-anad kayaw. Ay, kasta ti aramidan may. Kumustan ti sugat ti awag apuanan ti jellyfish, angkail. Ay, mayatin. Naagasan Nasayat nga rin no kasta. Umaya man mo makipatpatang ka na kayaw paray. Kwarog. Ay, una paray. Thank you paray. Kumusta ngay mo ti sugat mo agapuanan ti jellyfish, tata ba daw? Ay, awanin Kwarog. Mayatay. Ay, uga sa manalaing ti kutsi Kwarag. Arigla daw, angkail. Mayat no na silang nadalos. Sa dino ka di man ti papanantayaw. Ay, mapantayo man agpasyar ijay zo. Ha? Isuan di gusam analaing ti kutsi niya. Sa bulan. Ay, katuwa na. No kaya't mau. Ibahagyum ko pa iti unag na. Mayat na ito. Sa dino manen aya ti pangipanan nyo iti kotse. Mapan kami man ijay zo. Manipod nakagatang ka iti kotse, tila papapanan nyo. Anya ngay nga ron. Kakaiso na nga dalugan ko. Ay, maliwayam pa yun ti trabaho. Ay na. Ay sa nabalita damo ni Madam Secretary. Anya? Iso pala ti makamu di barangay hall. Trabaho, ipaaramid mo kanyo barangay sekretary. Anya serbi na barangay secretary. No, jak maibaon. Ay, di ka lang mabain. Mapan ka agpasya-pasyar. Adi mo aramidan ti rebeng mo kas kapitan ti barangay. Di mo ngamin ibagbaga ka ni secretary at ipudno. Anya? Mapan kami ijayso, kagawad ko anang. Anya? Kuna ni ang galinteng. Awisin kayo kanaw no kaya't yo ti umay. Ay, kumaa. Ngam sayang mo ti mapaglakwak. Ningarod na natuyang kantata ba dong ti awisan? Ay,
Ta siya kadyak masango tagpasya-pasyar ita. Sige, angam na eh. Di yo kano ibagbaga iti ure asina nga ijay zo ti papanan may. Alawan, di kay agdana ko araw. Tawan pang ibagbaga. Esos, pirmi magayam ti bagyo na dito ang lugar, pare. Una raw, Kapitan. Salbakit din na ito abagyo. Nawanan ng kail. Saan tayo ang makabantay? Anya? Kitaan nyo mo ta. Nalayusan ti kalsada aw. Ay sus, nagpasaw. Kasan mo na ito yan? Pagsubli tayo lagan, pare. Ha? Narigat ang kail. Saan na makita ti kalsada? Urayan tayo langin na bumabati danaw. Mabisina ko, pare. Kuwaraw, rumwar tayo dito yan. Ha? Intay agbirok, iti mabalin tayo apanganan dito eh. Wen nga agpaisaw, Kapitan. Mabisinak mo taw. Ipturan tayo kadipay lang. Good night, nanatuyang. Tataba daw. Delikado ti rumwar. Ay na, tilawlawan ko na, kimuyog ka na kayo dito eh. Basta ipturan tayo. Tani, narigat ti rumor ta dito kabisado dito eh. Ito iti makan, maray. Paray, mangan kayo. Ay na, kamaudyanan na, makapangan tayo mo ilagain. Agyaman tayo ta, danang ten iti taraon tayo. Rumbang laang, Kapitan, tanay, stranded tayo amin dito yaon. Dandanin bumabati danaw. Makasubli tayo mutlangan iti lugar tayo. Enteng, manungay a klase ti ayop tinabuya yu ijay zo. Anya nabuya? No, saan kami ang nakadanon? Anya, Nalayos ti dalan may, ta agbagbagyaw. dayta ket ngamen. Saan ang nasayati ka na yon nga agpaspasyar? Ay, malas talaga. Tikit di aramidem, agtrabaho ka. Awan maganap mo iti dayta. May sakamit amang malmalas itilakan mi. Na, anya ti kunam, intay. Awan. Awan. Nainbaglakit dahin ta saan nakasimurot ka na kayo kabadaw. May sa Arabi eh, kan may sangal daw mi ijay, nga na-stranded mare. Ay, na yan. Linak aming nga ron ti biseng, na imbaga, tandapay ng tay. Ay, day takot tirigat ng agpaiso no mabinsan. Nadidigra kami kanituyang kaw. Uray libre, saan kami to na kumuyog pa'y kundi pari inteng, kun kwarog, iti sa dino man a lugar a papananda. Ay, buring met dito'y balay. Apay, anya manin ayat ti pampanunutem. Rumor kami man kanikwaraw. Kalkalpas lang ti baro atawan. Rumwar kayo manan? No kayat mau, mapantayo iti sa bali a lugar. Ijay tayo nga agdigos kin aglaba. Oh, Ay, inteng aya. Parparigatem laeng ti bagem. Naidumamit no iti sa bali a lugar ti pagdigusan. Ay, dinakman iramraman iti kalukwam inteng. Ah, No kayat mo, mapan kayo latan. no di mo kayat di hindi. Ay, ipilit mo at talaga ti mapan. Kakaiso na nga dilugan ka. Di ganasak ti agpaspasyar. Ay, manipod at danlugan mo. Nagbalin kan abulakbol. Ay ura niya pa iti ibagbagam. Ay mapanak-kunak na. Sige, mapan kalaang, intay. Kaya ti sumurot kada kami, nanatuyang. Saanon, kwaraw, nadidigra kami at talaga idinaminsan. Hindi yu pa'y kaya, mailibre kayo manan iti pasyar. Ay, uray libray, saan min akayat ti umay. Sige, no day tati ko nayaw. Ay, enjoy your trip na lang, kwaraw. Thank you, nanatuyang. Sige, panawan kayo pa'y ngaraw. Sige, kwaraw, ingat! Ay na, nagmayat dito yung kail. Nagmayat yung aglangaw Ay mayat kunak tumay. Ay sus. Ay, awan pa'y matatao dito At dayo iti babalay ang kail. Ay rugyan na katag lang yan.
Kain aglabatan ton itiba do ta. Mabit lang. Eh, Apay ngay, aglibag mo't ti danom dito yung karayan. ugali na siguro. Ay, agsubliak pa iti ang tilugan ta. At danalipata kang kail. Sige, umuna akman nga aglang. Tumapo ka ka kastoy. Okay. Ay na. Anya day. Jesus. Wala. Tukmada kong tibaya. Tulungan ako. Tibak. Anay kinagat tibaya. Mabit lang ang kail. Napugag tibuaya. Ay, sa dilo ti ayam ka. Addakan diti ospital. Salbag ka. Ti imakan sikok. Kinan sa amutin ti salbag. Buhay. Ay saan? Dinait dalaan. Tarimwar ti tulang ti sikom. Yay! Ay, Kininitan ti buhaya day takudil mo. Intay. Diyos ko, Lord. Apay ngay. Agyaman ka. Tas ibibiyag ka pailaan. Ay nadaki sa damag ka ba dong, Marituyang? Yeah. Ni Kapitan, inataki ka naman ng timay sa abuaya. Ha? Adda ita ni Diyo ospital anang ipanan ni Kwarog. Ay, nasayatin bagamday ta. Tayo na magkitain, maray. Ay wun ah. Amom nga raw, no sa dino ti ayan day ding ospital. Ay, una niya. Ay, kat agdamag talangin na. Ay na. Agyaman paray, tas ibibiyag ka pa'y lagayam. Ay, simpre met Kinagat nakla ti buhaya. Apay mataya kaon. Amangan ngaming kunak, no da puison di buaya. Awan. Nagkunang amin kan kangada. Mapay met asaan asikat ti kastoy, pare. Anya? Ha, pa'y mungay paray. Una. Kita im lang arudin akastoy. Ket kasla kayat mo ti agisam. Ay, una niya. Ay, mabit lang. Tag seryoso ak akastoy. Ay, salbag kamit. Manawan nakman. Kumusta kayo nang kail? Ay, mayatin. Mabalin kong ti rumor dito ospital. Nasaya at nga rudno kasta. Ay, madamdama ka umay ni Antim Abanang ang mangirwar kanyak. Ay, Ay, Kwarog. Nasaya at magtaimay ka. ay, wanantay. Talaga aka sa pulak ita ti kaduwak ang mangirwar ka ni Uncle mo. Di ka nagantay. Tulungan kayaw. Agyaman na, Kwarog. Naimbagan kan, Inteng. Mabalin mo ang timapan ija barangay hall. Ay, kwa. Ay, agkakapsutak, Anya? Kasla di pa'y nagsublit pigsak. Gapo iti simina akarkarmak. Na. Sino mo ti san asumyag nga ti karkarmana no kas ti nangyari. Luklukwan na ka di, Inteng. Ha? Ay, saan? Ipagmagakla ti pudno. Oh. Iso nga inton maminsan, likli kamon timapan iti sadi numan di ta a lugar akayat mo apapanahan. Ay, wun. Saan yan maulit? Nasayaat. Tikit di trabahom ti asikaswem. Tapno saan akaasi ti sekretariam amang iragragpin iti aramidem kuma. Wun. Manipod ita. Lipat akong ti pasyar-pasyar. Walang silbi ang pasyar-pasyar ako nada. Ni Kapitan Inteng. Ayun na hindi kastoy kasgasat ko na yan. Na? Ay! Sapay mo't anak ko ng tikasta, Kwarog. Agibos ang titawain. Agtugawan ti barwatawain. Ha? Barwatawan to manain. Manayunan to manan ti tawan kaw. Mawampay asawa. Na Kapitan, Eh. nyawat da kanyak. Invitation card magpara ka na kayaw. Sino da ita? Ay kabasa Ay, mabit lang. Ay, ni mo engineer Nardo Gayam. Ha? Ay, ikasar na Gayam man, ti nobya na Black Beauty. Ay. Aya?
Apay di mo amaw, kuno taga Nigeria tinubya na. Ay, itala amaamwak dayta. Kaya tararamidam dito ay kuwarag. Ay, kahit agsan-sanoong lata na dataw, tataba daw. Anya? Nimbag ka ba'y? Tatan na sawam. Na, apa yan? Nagibos man ang titaway. Barwatawan tumanain. Ha? Manayunan man ang titawan ka o nga mawampay asawa. Apay maluitan ayat itawin mo, kuwarag. 60! Ha? Apay, 60 mo na ya. Naulaw ka na talaga, kuwarag. Panagunayaw, at dabay nga tamangayat kanya. Ada ko nam ngamin na. Mabalin mo pa iti sumambaw, ubing ka pa'y kuwarag, awan pa iti 6 time. Di parikot ka. Ang mga awan mangayat kanya, tataba daw. Ay, ipadas mo ngamin ti agarim ah. Di ka maawalan, itinamnama. Ay, maragsa ka na kwanang. Kaapay, inteng. Sakti may saan ninong. Dagiti agkasar. Ket, ay sus, pakaidayawak dayta. Ay kat mangisagana kamutin iti regalom kadagiti agkasar. Ay, wala ta intun umay alawas ti kasardan. Sa dino nga iti pakaangayan ti kasar. Ije kanumo ilat ta lugar da engineer nardo. Iso mapantayo . When imbitado tayo mo, di mapantayaw. Ay, inakman kita ni Kwaro. Isunto ti agdrive iti lugan tayo. Aw, ato iti 5 pisos ka o kagawad kwanang. Anya tigatangam, kwaraw. Igatang ko amin day tayo tikinday. Anya, pangtedam kumangay, kat awan mo't anak mo. Dagiti anak ka o kagawad. Ay, marwam dagiti ubing kan kano kasta. Di kagdanag. Tapno mo yaw. May ayaw kamin kadagitang ubing. Sa bagay, adakan ka day takwarog. Gampanag ko nak, tinapay laang ang tigatangam, tapno mabsugda. Mapalakadagiti at anak na ang kalinteng. Ay, kat mga sawa kamit ngaminin tapno adan tumot anak maun. Mabalin ka di ba iti kastoy akalakay kawangkay? Ay, mabali na. Aya? No yan inararamid mo ngamin Dahil taka lang agpanunot. Ay, agbababawi ak nga rodang kail. Ay. Unang asawa ak kumaiday. Ewan ko Ay, wan. Dumaray tayo iti kasar ni Engineer Nardaw. Ha? Hintay to makisala. Tapno makiam-amu ka man kadagiti madanon tayo ababalasan iyan. Mabalin ka di amamuan ti madaydayaw anagan mao ading. Joy, tinagan ko, uncle. Ay, mabalin ka di nga awagan naklang iti manaw. Ha? Bangwak pa'y nga main. Anya? Kasta ka di? Anya nga'y tinagan nyo. Siya ni Kwaraw. Taga-kabiltata na. Uncle ko ni Kapitan Inteng, ading Joey. Ay, kasta ka di? Asino di kanayon mo nga isala, Kwaro? Ni Joey ang gail. Iso ti kursunada nga asawain. Ha? Pinupubing met nga na yung umsika. Ha? Tay padam kumamat iti tawon na. Kwa? Ay, sus. Ay, manot tawon mo. Ubing ki di tipilyan. Ay. Siyempre mo tanggal. Kasanungay nga aganak, no nataangan, wano bakit ang ti asawang. Ay, wala na. Ay, wala. May tama ka. Awan na ka din ti sabali nga isala, manong kwarong. Ay, Joey, feeling ko nga may siksika lang ti babae dito sa luna ni Tarabi eh. Iso di ka kumamasdaaw, no si kakanayon ti umay ko isala. Orni ka matanya, Ha? manong kwarong. Ay, saan man, pagpaiso ti bagbagakan ka ading. Madama
Adda ka di elf mo? Ay, ada ah. Ada ba'y dakil naman siyon ka, oh? Ay, talaga? Mm-mm. Ay na, bak nang kamagdayan no kastama, no? Umarbango na, di pa ka din nauman ni Cuaro nga magkisalsala dita sa lunan, pare. Ay, pa'y siguro. Awan pa'y mga inmay dito, eta. Itaman pa yung makipatpat na ka makisalsalan ni Cuaro. Patpukar ka pa'y mga gamin. Ay, sigurado ang araw nga bigbigat ni Cuaro. Ay, nangamin balasang anam amunak. Kanya, sumay lagaya ma. Hindi na mapanawan iti sa lunan. Hindi pa'y kumarabi nga gawin tayo. Di mo nila na amunan titurong na kiti matada. Uy, unay, hindi ta Cuaro. Parang makaasawa mo din. Di ka anak ka, pare. Mala, sapay ko mga ron, pare. Agsapan, Joey. Panag-aawit ang nagitibabarukan babalasang. Uray siya, kaya't kumatan ti agawid. Makaturturo ako manong kwarong. Nukas na nga raod. Itulod ka ni Jay Balaya, waday. Ah? Adalugan mo? Ada, no kaya't mau. Itulod ka pa nga agaway tapno makitak ti Balaya, oh. Saanan? Kabailak ti agawid asisyak manong kwarong. Ay, kano tanga-taman nga kita. Basta, umay kanto pumasyar ijay barangay mi. O, wala. Basta si katiga po na. Umayak to pumasyari di barangay, oh. Urayan kanto nga rod manong kwarog. Alahak man nga ro ti cellphone number mawaday. Ay, nakalugar kay amin ay, paray. Woo! Awan na batin. Wan, pare. Bagamon ka ni Cuaro. Tapandaran na, tuylugan tayaw. Agawid tayaw. Nasayat nga raw. No, datay amin ay. Masapol ang makaawid akaw. Tanay, adda manukaw. Saan na ang asika, marituyan? Adamot baboy ko, apakanag. Ay, mala. Maganda remon ko raw tayo tayon. Nay, apay ngay. Di mo la sumumbatan, kapitan. Kurang! Ay, nakaturong mo gayam. Ay, sus, sino nga tiyag drive? Naa, No awan driver tayo. Urayan tayo makaring sa tayo gawin. Ay na. Dilakad mabalinan nga uray si kanti ang drive-in teng. Mabalin na. Siya kung tag-drive na ron. Sigay, kapitan. Sublatan na kanton ijay dalan, inton makareay. Inpabigat yung gaya man tinagawid ka ba dong? Ay na, win maray. Inururay mi pa yung amin ni Cuaro. Anya? Kasi na, nagpatpat na ka nakisalsala. Ay, impapas na nga ro tinakisala iti babalasang. Kuna ni parintay, nga da kanunam muna abalasang. Ay, kat barang no makaasawan ani Kwarog. Sapay la kumaamaray. Tapno saan nga umapapal iti at da asawa na. Kan nasayaat ni Kwarog kadagiti ubeng. Patsyag nga umapal kadagiti kapatadan na ini nga ita, kat adaan-dan itian na. Pinanawan ni Cuaro, ti baro atawin tayo dito yung barangay Kabildatan, pare. Nagpakada ang mapanakarodar ayan ti baro atawin iti ayan da joy. Joy gayam, tinagan tinamam muna abalasan. Dak kumakayat nga magpilit. Binaybay ako na. Madanagan nga main, tamanayunan man ang titawin na. Kahit awan pa'y asawa na. Lumabas kami pa'y tataba daw. Ang damit kadwa mo, Cuaro. Wang tataba daw. Iso ni Joey. Kahit papanan nyo ay. Siyempre, hindi balay ko Agayan ayat kaming kinikwarog, tatabadong. Agkasar kaming ton. Oh, ha? Nukas na. Ay, biliba ka ni Cuaro ka, Joy. Apay, pagkunaan nyo, tata. Uy na, taisala na, iyawid na, asawain na. Ay, bayat, Joy. Naimbag man, takinayat dayday ajoy ni Cuaro. Apay, nakaskas tao ka day. Adayo nga main nga ubing ni Joey ngam ni Cuaro. Ay, katanya kay ti pakasig naram iti day ta.
Kahit saan mo't asi katimakidin na. Kasla ngamin sa anak amamatay, akayat ni Joy ni Kwaraw. Anya, Isuti bagbagakin ka nga angkel ka, Joey. Di Kapitan Enteng. Pudno ka di, Kapitan Enteng. Putno. Apay ka day. Laklakay nga di pa nagkita kin ni Kwarog ngamda kayo. Ha? Putno day ta. Hanggang awan mabalinak ata isumit nga raw. Rebeng na nga awag kanyak ni Kwarog aka anak ha. Kastagayam. Ay, sige angkel. Tamapan kami pa ije balay ka kin ni Joey. Sige. No mabalain. Kalay sakay kit din iti mabit. Ay, talaga kas angkel. Di kay matanagan. Pagsaritaan mi pa kin ni Joey, ti kalay sa amin. Dahito iti balay mo, Kwarog. Wen Joey. Ha? Kunam amansyon. Sorry Joey. Kung kunaklang dayday kan ka, tapno mamati ka kanyak. Ay salbag kakit di. Ulbod. Manangalilaw kagayam. Kaguran na ka day. Talaga. Asino ti saan agumura iti kaskan ka. Ulbod. Ay, naramid ko lang tikas jay. Kaputay ayatan ka, Joey. Nupod numat lang ngay ayatin nak. Di nak inulbudan, Kwarog. Ditakan. Manipod ita. Waswasan tanti amin kadata. Ay, Joey, di nakpanawan! Joey! Adda ka manin dito tersina ngagbarbar tay Kwarog. Just kikit ditikas to yabiyag. Kaya't kunti sumarating nga umangas. Ay, sana Kwarog. Day taki din di pagkitilamit ibiyag mau. Ay, agpilpili kaya mitibak ng day siya babay. Anya, Hindi na magnangamin kanyak no adda ka no elp kaw. Kat kunak nga adda. Imbagak pa nga adda mansyon kaw. kahit Hindi naman na tiyag pa isaw. Awanang. Uy, naswas nanti ayan na yat me. ay so malagayam ah. Angkay. Ay, agsarteng kang agsagsangit man. Masapol ba ka di nga ibalik as yuda ita? Ay, basol mo mitlaeng. Sikan po gamin. Ay, no agaram ka iti balasang iti sa bali a lugar. Ibagam nga menti ka sa saan mo iti biyag. Angkay. Aga sumtay bagam adakal ti mansyon mo. Kan adail mo. Kan awan mo. Ay, isong agbalbaliw kan. Tapno makaasawa ka. Unang kail. Jaktun ulitan ti agulbaw. Ni Kapitan Enteng. Marito yan, Romuar kaditan. Awanan di agsingsingir. Sigurado ka, Maray. Wan, di mo ayan nanggag di motor na pimanaw. Ay, nasaya at matngaraw no pimanawan. Namin anon nga agsubli-subli day tang agsingsingir kan kamaray. Mano aya ti utang mo kan kwa na? Ay, jak man amo di tang agsingsingit. Tanagkagat nga umay agsingit. Bayadam nga minin atap no saan nakasublia-sublian. Eh, ni ba dong kau ti akin basaw? Di nakikan iti pagbayad kau. Kahit agdanayon mo latang arodan nga ilamlam mga anti utang maw. Karni ti baboy! Gumatang kayo! Mabalin ti utang! Aywan Ipapautang ko mata talaga dagitoy. Maray, umutang ka manan. Nalaingak met ngagbayad. Na. Aw, umutangak iti 2 akila. Ay, 2 kilo nga? Areglado na natuyang. Adda si daentan ba daw? Ay, nangalamit ti dayta. Karni may na nakasubag. Inutang ko ah. Manay, amin mitlangan utangan. Isugayam ti uso ita. Kahit ada pagbayad mo, no may nakasingiray. Ay na, saan mo pailaan ka di a problema ang ti pagbayad? Tinapatag na imas ti si daenta ita. Mala,
mangaron kan taagluto akaw. Karni ti baboy! Ipapautang ko! Agala ka yun! Banang, ipapautang na kano. Ay, awan pagbayad ko iti dayta. Ay na, agala kayo kit din, kapitana! Ay saan? Utang daytoy! Ay, kapitan! Manungay a kilo di alaan niyo. Saan mo't nakayat ni Banang? Narigat ti agbayad. Iso nga anusan men ti agsidalatan iti papaya. Ha? Ay, makapasangit mo't na itaasidain. Ay, sige, inka agisursur iday sa balay. Tadyak kayat ti umutag. Ay, jakla kayat ti utang nga utang, Mare. Oray siya, maray. Jakmat kaya ti ada utang na. Ni Mari Tuyang, nagbig sa ti pakinakam na nga umutang. Bilibak man kan ko na. Nagado ti utang na. Angem, ado matiag singer kan kuana. Katuan. Ay, sana bali, Mare. Tanalaing mat nga aglemeng ako nam. Well, maray. Dahi ta ti paglaingan na. Ay, saan nga ta mabambanog nga aglemlemeng? Ay nabadaw, ipadas mo man day to'y t-shirt. Nangalaman dagitan. Inutang ko ah. Manay. Kahit anya nga'y 1 month to payment. Ay na, nagaduntot utang maya. Ipadas mo kit dahin. Reklamo kala reklamo. Si kalangarudan ti alaalaak. It pangalam nga iti pagbayad mo iti dayta. Imbagak ay abayadak. Ha? Ilim mga tulatan no umay daag singer. Anya? Waraw, adda ka di madlaw, maw. Makatudtudo na saa. Sana dayta panaway, tinak na kamatay. Ha? Hoy! Kabarbaro day ta t-shirt mo Nasayad mo, tanadlaw, maw. Bagay kumudlaan ka day. Bagay mau. At dating maraki ka. Kahit asino nga, tinatartaraki ka na kamay, kanyang kalmaw. Sika tataba daw. Takabarbaro day ta t-shirt mau. Ay, kitwi na. Kadigdigos ko pa ya. Day tapay ti may isa. Nyangkel kaw. Saan ngagdigdigaws. Kinawan baro abado na. Ay, sa dino ay tinanggatangam iti day ta t-shirt mau. Inutang ni Nanam Atuyang. Ha? Nagutangan na. Tama pa anak mamit umutang. Hanggang mapanta mamit umutang iti bado ta. Amo kuno sa dino ti pagututangan ni Nanatuyang. Sa dinaw. Bagaman. No kaya't mau. Mapantay jay. Sa dino, ti papanan nyo. Ha? Nangag na tanian tayo. Ay, di talangan tay. Nangag ko, amapan kayo umutang. Ha? Saan? Adaya tungtungan mi akas takin ni Kwarog. Ay, awanan tay. Awan ti kas tungtungan may. Ay, saan kayo amapan umututang? Naa. Di utultuladan ni Kumari Tuyang ang nagano ti utang na. Tanarigat ti agbayad. Badong! Ay, nagtagsunod aya. Anya ti. Anya dayta. Ay, adan pagbuyaan ta. Nangalam iti dayta tibay. Inutang ko ah. Installment. It pangalam nga iti pagbayad mo iti dayta. Makamuditan. Alaan, tulungan na kun amang bagkat tayo nagta. Tagbuya taman. Nakitam dya impagkat da marito yang kan kabadong nga inyo nag-ijebalay da. Ay, nakita ka. Indi sa agdaman ipod ijay lugan. Tibigayam day jay. No kasta. Adan TV da marituyang. Ay, nabayagan nga arapaap ko ti makagatang ko maititibay. Ngam, awan mo tigatang ko. Ay na, no siyak. An-anu saklatan jay daan a radyok, Mare. Iso ti pagdengdengdak iti drama. Nangalaan ngay nga tan ni Marito yang iting gatang na iti day dya atibay. Ay kat damagam akan kwa na. Ay na, makapakatawa talaga. Ay, unay mo dayta pa nagkatawa mo tuyan. Kahit makapakatawa.
Wagayam. Sana makapakatawa na ito'y bubuyahin ta. Drama na ito'y. Ay, kunak man no makapakatawa. Di mo lang maawatan na drama na ito'y. Kay, bay anak ka nila ta nagkatawa. Kaya't ko nga ron nagkatawa. Agang tuktok daw. Nanatuayan! Siya ka ito'y! Ha? Asos, di nakautangak iti karni ti baboy. Umayak ang singir! Umay kano ang singir ba daw? Kita pa ating mandal ka ngay. Kay, mapanak aglam mga ibagam nga awanak. Aglamang ka man ay. Nanatuayan! Ay, pagulbudin nakmanin ako na akon. Umayain! Ni nanatuayan ngay! Awan, rimwal. Ay! Anya nga oras nga agsubli! Ay, mabayag pa yung agsublay. Diyak amaw, nun niya nga oras. Ay na! Kasanungatan ang masingir ko di utang na. Sapay Jodit na ita! Mare, imay ka di ta balayaw, di nagpautang kan ka iti karni ti babaw. Mas daawa nga ron, Maray. No kasanuan na amuan na ti balay may. Intudok ta imay gayam nagdamag kanya. Si kaki di mo. Nagado nga itudom, jay pa'y balay may. Kat, nagbayad ka? Panggapwak ngay ngagbayad. Naa, saan ka manin ngagbayad? Ilang mga manin bay ama uma nga umay agsingay. Pare, anda ka di madlaw, mang. Madlaw ko nga abayan na. Oh. Ay, talagang awan madlaw mo, pare. Ay, awan nga rod. Ay, Ay, anay. Apay nga binadekam ti sakak. di gaya madlaw abarot ti sapatos ko, Kaimbagam ko ba? Di mo badekan ti sakak. Kahit bagay ko mo lang dito sapatos ko, pare. Bagay mo. Nagsakit ti binadekam. Utang na ito'y pare. Ay, utang ipanakal mo pa. Nituyang kau timutang. Kita ba? JTV may utang. Dagito'y baro abadok, utang. Nuwag sida kami tinaimas, utang lata. Nalaing nituyang ko nga umutang kay. Wala na raw. Ang nalaing Mike, ngaglamay. Ay, makapasangit mo talaga na ito'y boy-boyaon tabadang. Ay, unay kamit tintuyan. Talaga di mo mauawatan, ti buy-buyain ta niya. Anyasan, oray man English, naglawag ang maawatan. Sana makapasangit at buy-buyain ta. Comedy na ito'y. Komedi aya. Isa ba? Komedi gayam. Ay, nanatuayan! Umayak man ang singir! Ay, sus. Di nakautangam. Ay, ilamang nakbadong, darasam. Paglamang ka man ay. Ilamang nakunaak, darasam, agdamag kapay laang. Ibaga akong king ka, awan ka naw, nituyang kaw. Ay na! Amok nga da dito ni nanatuyang! Ilamlamang mulaang! Di mo ayan ang agimbaga. Ay! Sana mabalinda ito ay! No saan pa lang agbayad ni nanatoyang, ireklamo kay di barangay hall! Ay iso ati pangibaga, miti data. Abay! Di na kaya't at talaga ti agbayad? Awan nga ro ditoy. Ay, ireklamo ko! Nagbayagan ti utang na! Ay na, Mare. Kapampanaw manan, di nagutagap iti karne ti babaw. Ay amo ka, Maray. Inlam mga manan. Siyak pa'y ko nam. Talaga analaing kang aglumang anya. Nalakalaang mataglumang tatultulungan nak ni Badung ka. Ay, so matlagayam. Nay, ada sumungad ang nalabaga ang motor, Maray. Ha? Ay sos, iso day tadya agsingir kanyak. Ay naskan naglumangak. Nay, nagdirit sumot, Maray, di motor. Ay, wag. Ay, saan na si Marden dito'y tersinam? Papanan na nga hingata. Ada siguro mapanasingiran di ta abagatan. Sapay ko matasaanan adumagas dito'y tersinam. Tapno makapagin mistoryata pa ay. Abay,
kasinod dagiti nakapila ijirwar ko raw. Ireklamo da ka nun ni nanatuyang, Angkal. Ha? Amin dagito? Unang Angkal, Ay, nakautangan amin ni nanatuyang dagita. napakarami mo't daytan. Jay Bombay, nakautangan na iti 5-6. Jay sumarsarunukin kwa na, nakautangan na iti karnay. Ah. Jay mo't may katlaw, nakautangan na iti tibay. Jay may kapat, nakautangan na iti badbadaw. Ay, agasom ngay dayta. Ilimlimangan na kano amin ida, numapandaag singir. Isong nagreklamo dan. Ay, pastor kami na. Kaya kasaritak ida ama. Apay, papanamba daw. Kaya nakanungarod ang makasarita ni Palinteng. Ang mga noad na masabat mo ditang agsingir kanyak. Ibagam nga awana ka. Siyak lang, ti para ulbod mon. Kanya ngay, agnom-numar ka magkadagiti ututan. Wadain. Oray mababayin ako, nitikastangan aramidain. Ay na din tumo lang amin mauman dagitang agsingsingayr. Mauma akto pa yung naglamlamang. Hop! Hop! Nawatim sa insidas ka. Hop! Apay nga min tayo sinsinyas mo pa ilaan, paray. Kabailang mo tiyagsaw, ibaga mo na. Mangag na rod ni Tuyang mo. Saan na mangag, paray? Kinuda tultulan na ni Tuyang ka. Aya! Iso nga uripig saan na mangag. Ala, ipagamaw. May nagreklamo dagiti nakautangan na. Ha? Nagaduda. Ay, aduda. Ipabalod da ka nun ni Tuyang nun di agbayan. Apay ipalubos mo ang mabalod da po iti utang. Ay, saan mo ta, paray? Ingkang garot ka sarita ta bayadan na ida. Wan, paray. Ibagak na itaking ko na. Tulungan kit di nga agbayan ah. Ay, kitwin na nung dalaki di pagbayag ko, paray. Sige ka! Badaw, mapanak ijay tersina ni Marikwana nga. Si kapay lang tagbati dito yung balay. Nuad naman na nagsingir king kay Jay, kasanungay. Nanatoyang, umayak man agsingir. Ay, badong, ilamang darasan. Ilang mga bayadam kay den jay utang mo, kababain. Nanatoyang! Way, no may agbayadain. Wala, yung kabayadan na. Ilamang kunaknay. Yung kabayadan na, hindi kang katipagbayad mo. Lamang ka, lamang. Ay, nabayada mo di utang mo akarnay, maray. Wan amaray. Sana kung ngay mutang tagungot ni badungkaw. Jay nalabaga ang motor day tao. Umay na kan samat singiran. O, nakita na kan. Aglamang kan ijay likod. Sana kung nga aglamang maray. Tagbayad akaw. Ay, adaya pagbayad mo. Inikanak ni badungkaw. Ang saan akong nga agutang pay. Ay kat nasaya at matno kasta, maray. Nga may narigati kanayon nga aglamlamag. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?